Guys, pasensya na ta sa ato ang istorya karon, kani atong istorya karon daghan yung maigo ni ini, daghan yung matamaan ni ini. Pero alang sa mga matamaan, bato-bato sa langit, ang matamaan, huwag kayong magalit. Hallelujah. So guys, kani man atong istorya karon o sambingay alang sa mga Kristohano ni nga dasi kay sa una, unya karon dili na makita sa simba. Matag kasimbahanan karon, especially sa mga born again, naagay susama ni ana nga mga klases tao. Og daghan kayo na munay majority karon nga naitabo nga dasi kay sa una, unya karon dili na nimo makita sa pagsimba. Kusog kayong encourage sa una pero karon wala na tigsimba. Kusog kayong mamadlong sa una pero karon mao nay badlongon. Kusog kayong moampo mohilak sa una pero karon wala na, dili nimo makita sa church, di ba? So kani mo ato ang sigutan ining maong sambingay karon. O nga magtudlo kini ato ang sambingay kung unsa hinungdan kan nganong daghan nga dasig sa una o nganong daghan pod nga dili na tigsimba karon. So puli guys nga kung usa karon ka Kristohanon mahuman nimo nga video kay pwede po ning ma-share nimo, makatabang kini sa mga tao karon nga especially dunay mga tao karon nga nagakaluya na, nagakawala na, tig-absent na sa church, no? Padulong na gyud na nga di na gyud tigsimba. Kung talagsa na lang na musimba. Murang mintras naapa na sila, kini ato ang video maka-encourage kini. O nga dili mayo ang samputanan niya na kung atuag yung pasagdaan nga susama niya nang mahitabo. So para masabtan nimo guys, inani ang senaryo sa mong istorya. Usa ka marine biologist, nag-experiment siya sa usa ka shark. Yang nakuha ning shark ug gidala siyang panimalay. Gibutang niya sa aquarium. Unya gibutangan po niya mga isda ang aquarium. Pag butang sa mga isda, kining shark agresibo kayo nga mikaon sa mga isda. So nakita sa marine biologist nga grabe ka agresibo, gihurot niya kaon ang mga isda. Busa gibutangan sa marine biologist og divider. Gibutangan niya fiberglass, silbi division sa mga aquarium nga makita lang ang isda sa pikas ug ang iho o ang shark na pikas pod. So pagbutang niya fiberglass, still ang pagka-agresibo sa shark nagpabilin. Iyang gihanggap kaso lang mabangga lang iyang simod sa fiberglass. Okay? So how many times gitong gihimo sa shark nga paghanggabon guni ang mga isda pero dili niya makuha kay mabangga lang iyang simod. Sa tanto niyang pinamati sa kasakit sa dihang muhanggab siya, mabangga siya. So ni stop nihunong ning maong shark. Niluya siya, unya nihunong siya. Pagtanaw sa marine biologist nga medyo nihunong man ang maong shark, gikuha niya ang divider. Busa, dako na kayong allowance sa isda o sa shark nga makalangoy-langoy. So, manti nga, gitanaw sa marine biologist nga ang shark wala na mutukob sa mga isda. Bisan pag ang isda mulabay sa iyang simod, there's ulo maglabay-labay ang isda, pero wala na hilabti sa shark. Now, guys, di nilang takutob sa maong sambingay. Simple lang kayo mga sambingay pero perting pagkadaghanang maigo ni ini. Susama ni ini ang senaryo o ang lesson nga tumakuha ni ini nga susama sa shark. Agresibo kayo siya from the start. Tungod kay gusto siya nga makakaon o makuha niya ang buot niyang maabot. Okay? Agresibo siya pero sa dihang gibutangan nag-division, nawala ang iyang kadasig. O ang naka-worst pa yun, kay ni-stop siya. Karon pagkuha sa divider, wala na siya, naka-stop na. Nihunong na siya. Okay? So ang lesson na itong makuha ni guys, ang tinuod nga barrier o ang tinuod nga balabag, wala sa gawas, kundili ana sa sulod. Ang tinuod nga problem sa shark, wala sa gawas, kundili ana sa sulod. Naapoy daghang mga Kristohanon ani karon. Nga pag-abot gani sa mga kanabitang balabag sa ilang kinabuhi nga dili makabot ang ilang buot maabot sa kinabuhi. That's the time nga ma-decrease ang ilang kadasig. Ang naka-worst pa gyud sa dang i-decrease ilang kadasig, ni stop sila. Wala na sila magpakita sa pagpangalagad sa Ginoo. Wala na sila magpakita sa church tungod kay na feel nila ang pain nga dili nila makuha ang buot nilang maabot sa kinabuhi. Okay? So guys, ang atong mga sitwasyon sa gawas, dili na siya mo'y tinuod nga balabag. Okay? Ang mga situation, ang mga tao, dili na silang tinuod nga balabag sa atong pagpangalagad. Ang tinuod nga balabag sa atong pagpangalagad, naa sa ato ang kaugalingon. Naa sa atong kaugalingon. Okay?
Kay sometimes dili ta ganahan og pain. Okay? Matod pas panultihan, when there is no pain, kung walay pain, wala po'y gain. Okay? So ang pain gialaw sa atong buhi nga Dios, gialaw ang pain para nga mas malig-on ta, mas straighten ta. Pero sometimes gisabot nato ang pain nga usa ka barrier sa ato ang pagpangalagan. That's why daghang Christian nga dili ganahan og pain. Okay? Muna nga daghang mga Kristiyanon sa una, dasi kay silang mamati sa pulong sa Ginoo. Okay? Grabe ka agresibo sila sama sa shark. Nga naadyo sila makaon, makakaon gyud sila. Agresibo kay sila. Pero sidang na feel nila nga murag kining ilang pagsimba, murag feel nila nga sila malamay siging ipasakitan. Sige na murag mag-feel nila nga gibalabagan sila. Makanog sila wali nga sakit, daw sabto nila nga ako joy giigo nini. Ako joy gipunting nini. Murag gihimo nilang barrier ang kasakit nga madungog nila sa wali. Ang makoreksyonan, mas gihimo nilang barrier ang koreksyon. Now, ang problem ana, dili ang koreksyon ang barrier. Dili ang kasakit, dili ang mga sakit nga wali ang barrier. Kung dili ang tinuod nga barrier anaa sa ato ang sulod sa atong kasing-kasing. Kung giyon sa nato pag-response ang atong nadungog nga mga sakit nga mga pulong o mga koreksyon. Naa sa ato ang kaugalingon ang problem. Ang shark dili problem ang barrier. Kay human gikuha ang barrier, ang problema naa na siya shark. Kay na mindset na niya nga duna gihapoy balabag. Na mindset sa shark. Diba daghan po mga Christian nga na sama niya na karon. Nga sa una dasig lang sa una tungod kay nakita nila nga duna sila makuha. Duna sila giapas. Daghang mga Christian nga sama niya na karon nadasig la kay may giapas. No? Daw na yung mga kabatanunan nga nadasig lang sila tungod kay may gwapa, may gwapo sa church. Okay? Lahi na nga klases kadasig. Matod pa sa Proverbs 19 verse 2, dili mayo ang kadasig nga dili uban nagkahibalo. Now, kana nga klases kadasig, wala nato na uban ni agkabalo kay ang tinuod nga kahibalo makuha nato diha sa pulong sa Ginoo. Now, sa atong pag-adtog church, kung nadasig lang ta tungod sa babay, kagwapa o kagwapo, moabot ra gyud ang panahon nga kung dili nimo makuha ang imong gusto sa babae o sa mong lalaki, ang imong tinguha, imong tumong dili makuha, moabot gyud sa time nga madiscourage ka, moabot gyud sa time nga malaya ra gyud ang imong pag-serve sa Ginoo. Ang naka-worse pa gyud kay daghan karong nahitabo niya nang ni-stop, dili na magpakita sa church. Okay? Sakit kayong pamalandungon guys. Daghan yung maigo ni ato mong sambingay karon. Muna nga ato ning gituyo ning maong sambingay para pagpamata sa mga tao nga lahi rang giapas. Dunay mga tao nga physical ra gyud nga mga panginahanglan ang ilang giapas nga musimba sila. Pero kung dili nila makita ang ilang physical nga giapas, mustap sila sa pagsimba. Mawala na sila sa church. Okay? Daghang mga Christian karon nga dili ganahag pain. Pag abot og pain, gihimo nilang barrier ang pain. Okay? Nga stop na sila. Hunong na sila. Dili na musimba tungod sa pain. Guys, being a Christian, dili ta exempted sa pain. Dapat mo-undergo kitag pain. Kay ang pain, gialaw na sa Ginoo para ma-straighten ang atong faith. No? Wala gialaw sa Ginoo ang pain para nga mo-atras ta. Okay? Para munong tagsimba. Pero ang pain, gialaw na siya to test sa atua kung mupadayon ba gyud ta. Gitistingan ta kung mupadayon ba ta. Diba? Nasa atong kaugalingon ang tinuod nga balabag. Kung giyon sa nato pag-response ang pain nga gialaw sa Ginoo. Now, dili gyud ta maguna-una nga ang Kristohanon tawhay, dapat unta Kristohanon walay pain. Dili ko na mo'y mahitabo. Ang realidad gyud may pain gyud ta nga agyon. Okay? So guys, puli nga doon na tayo nakuha nining maong sambingay. Paki-share this video guys sa mga tao. Labi na karong mga panahon na daghan kay mga discourage. Gawas pa niya na dili na magpakita sa church. Guys, bago pa kanini nga channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe sa atong channel, JDC Vlog TV kani atong channel. Kunya ayaw kalimot pud sa pag-follow sa ato ang Facebook page, Sambingay sa Kristohanon. Ata dito'y daghan mga sambingay po dito. So paki-follow lang guys. And kaning ato ang video daghan po tang masira niini. Puli guys, kunya pwede po kang mutan-aw ni guys, daghan po kang makutlo niini nga story. And kita-kita ta sa next video. God bless. Glory to God.